Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon. Niling tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa pangan nga Baldo. 40 anyos, taga Bohol pero niya na karon sa Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gibati sa kong asawa. Gool na gid kay ko nining iyang kahimtang karon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dito pa kami sa Bohol. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Medyo init tada. Taas ang kadlaw. Mapauli na klong tanton. Igo-igo na nga nakatunga na ko sa akong gigunahan din sa akong baol. Sa akong uma. Maglungag pabaya ko sa among panito. Kay manguli na turo mga bata gikan sa eskwelahan. Ay, nita eh. Si Ima ka? Nag-unsa makasbay? Si Faye maning nagsagit pa doon din sa akong uma. Oh! Si Mama! Nga naman! Si Ima! Ima! Pagdol na ako! Pagdol na ako! Ima! Ako kini si Baldo! Di mo ba na? Yun, saan ka? Hadlok ko! Ay, napagalak. Di anak ko. Napusong bigas ako mga bukton. Padalipdan ka. Huwag makapaghilabot ni mo. Basta ni anak ko. Huwag makamasakit ni mo. Ayaw kong biyahe! Ayaw kong biyahe! Oh, dili ti kabiyaan. Dili. Unya? Unsaon man nimo anak ron sa pagtrabaho, ha? Ambot ma. Napabay may mga anak na pakanunon. Nag-eskwela. Unya, dili pa biya si Ima nako. Kakanaog lang gani ko. Dini sa silong kay natuog na siya. Pero kung magpata na gani, kinahalang yun nga na ako siyang kilid. Usa ko na yung gikahadlukan, oy. Pa ako kay bahaw ma eh. Kansa man na magsugod? Ambot. Wow. Matuo ka ba ka man, no? Nga, sukad lang na siya naabtan o panlabas sa sapa sa untong tutok. Laing na siya, no? Unsa? Uy, basig binuangan nagdiliingon nato, uy. Ay, di man ko kumutog ingon anak ko, ma. Mas mutuo pa ko nga naggutman na siya dito sa sapa. Kaya nalapasan magod siya sa kaon para paniud to. Ug mao na to. Usahay, dili na siya magtingog. Ug usahay mo kalit siya hilak. Ug may panahon pagani ba nga blanco na siya nga murag wa na makaila mo. Ug ang grabe gid niya nga gibuhat. Kitong naghunahon na siya magpakamatay. Jesus, ginoo ko. Ay, ginoo ko, nervyos man siguro na, Baldo. Ipadoktor na lang na si Ima, oy. Musugot sab ka si Mama. O, di ba may panahon man nga dili mo andar na iyang nervyos umutunong rang ikasulti? Oo. Mas permanente man na siya na kung ikasinabot. Kana lang murag batandok ang iyang kabuhi o magkutman. Mauna nga maingon siya ana. O kanang biyaan lagi na ko. Mura na siya og mubati nga wa na siya siguridad. Ay, kun mauna, suwayi kumbinser nga magpa-doktor. Pero ang kwarta sa blagi mao eh. Nga ano ba ko'y tarong trabaho yun eh. Imbis nagtrabaho ko og construction kay maayo na lang. Apan wala lagi ko kabalik og trabaho sukad lang nga naigon siya ana. Ay, O nga nag-uman na lang ko. Pastilan. Ay, kabala ka ng kwarta, oy. Amot-amutan ta na. Basta magpa-doktor lang yun sa Emma. Kinsa ramang ko'y magtinabangay ba? Kita ramang yung managpamilya.
Maong tabangan tana. Magpa-doktor lang yun si Emma. Recorded by X Thunder Gaming. Mikalit lang ng gibati sa akong asawa. Nga gitawag og nervous breakdown. Ingon sa doktor nga tungod kuno na sa stress, mga problema. May gi-injection sila sa akong asawa. Naulian pud unta. Matagbuan na siya nga injeksyonan ini. Apan pag-abot sa pandemic, sud sa 2 ka tuig, wa na siya ma-injeksyon ni. Kay namalhin naman sa mig puyo diri sa Cebu. Unya, maglisod kami sa pagbiyahe-biyahe para pa-injeksyon. Ug unya, nagmata pa di ka, Ima? Dili ko makatuog, Baldo. Uy, di na pwede. Ibaw na baya kasi imong kondisyon, ha? Baga di pwede nga permi ka nga kuwang ugtog. Kay mo-trigger na Ang sa akong pagkabuang. Di ba ingon man ko, ana? Tablaran ako yung usa ka buang. Gipatambalan man gani ko nimo og doktor sa utok. Di, uy. Wa may gingon ana ang doktor. Masama ni ana. Dahil na. Mga tuog na ta. Dili lagi ko makatuog. Ha? Bisag kung saon ako nga makatuog ko. Di ko makatuog. Ima. Unsa? Mauna ma. Orag, nabalik na sa pagibati ni Ima. Ug nahadlok na sab ko mga. Kaya dili na mo gawa sa bahay. Dili na makiksultig mga tao. Okay lang niya nga dili maligo ug pila ka adlaw. Ug pirmi na lang tulala. Wa di na nimo ipa-doktor diha. Wa makukibaw ma kung asa nga doktor kumadto. Ug usa pa, sige kung duty. Ay, kung mauna, ihatod na diri si Emma sa ato. Kay nay mahibaw mo adtuan na siyang doktor. Kay naa pa man tong doktor nga matagbuan mo inject niya. Ihatod na diri. Dili ko. Em, para naman ni sa imong kaayuhan. Dili lagi ko. Gaya ni mo guhoy. Aron ingno nasad kong buang ko. Pakawawa lang gid ko nimo. Dili manggod. Ah, basta ka dili ko magpatambal. Dili ko buang. Dili ko buang. Nahasol sab ko ning gibati sa akong asawa. Permi na lang init ang iyang o. Dili matog. Magsige na lang og hilak bisan way ikong hinungdan. Kanunay mahadlok. Hasol gid kaayo. May trabaho manggug ko. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ang sakit kulo sa akong asawa kay nervous breakdown. Unsa may hinungdan aning sakita? Kay wa man gid koy nahinumduman kung gano nga naani ning sakita ang akong asawa. Ikaduhang pangutana. Magsige di ko nahuna ang akong asawa sa among kalisod. Ug usahay, mapasaran og kaon. Usa ba sabni sa mga hinungdan kung ngano nga nasakit siyag saman ini? Ikatulong pangutana. Sa wa pa ang pandemic, gipadoktor ko ning akong asawa sa amoa dito sa Bohol. Matagbuan siyang injeksyonan. Mukalma baya siya adto o maulian? Gikinahanglan na ba niya tong maong injeksyon? Wa na ba di kaayuhan kining sakita? Ikaw pat og katapusan. Gikan sa pagpandemic, wa na ma-injection niya ang akong asawa. Kay gibalhin naman migpuyo diri sa Cebu. Ug di naman siya gusto nga mopauli pagbuhol. Asa man ka dinhi sa Cebu ang posibleng makatabang sa sakit sa akong asawa? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Baldo.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako si Dr. Rene Obra maging uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriba sa among buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga untangle binds that stop you from pushing harder. Okay? Untangle binds that stop you from pushing harder. No? Naagyo tay mga kakulian, mga obstacles nga atong maagian sa atong pakigbugno nining kalibutan na, no? Di gini smooth sailing. Naagyo mga kakulian pero makuha lang kita. No retreat, no surrender, ha? Kung sa imong gusto, mahimo ra gina, inahinay lang. Alright? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Baldo, 40 years old. Taga-Bohol gini siya pero ni siya sa Cebu nagpuyo, no? About ni sa iyang asawa, no, nga nervous breakdown ba iyang asawa. So may pagpaminaw diay sa mga taga Bohol ug mga taga Cebu. Dinhi sa Cebu City na kudrigi Hawira, no. Si Dr. Kernel Virgilio Sinisa, si Dina Sinisa diya sa Apas Lahog, no. Violeta del Castillo, Elvira Dingbing, Pipito Istipuna, Gilda og Diling Binabayi og mga taga Batulans Compound Compostela Cebu, Kamumukan Dos ba ni? Pablo Rosita Batulan, Bernadette Francis Calib Montisilio, Arnel og Rosita Table, Ruby Tabli Salera, Susan Anthony Dimpas, Cora og si Rico Tito og si Samuel Batulan, no? Joel Andales, yung pagpaminaw, no? Pero may gini si Joel makig anong uban nato sa atong programa kini akong suliran, no? Yung mga kaubanan dia sa La Libertad Negros Oriental, maayong pagpaminaw ninyong tanan og mga taga Inupakan, no? Mga Didusi family, maayong pagpaminaw. Kining uban sunod na lamang pod. So ang problema ni Baldo kay tungod ni siyang asawa. Unang pangutana ni Baldo, ang sakit ko no sa akong asawa kay nervous breakdown. Unsa may hinungdan aning sakita? Kay wala gyud ko mahinumduman kung nganong naa ining sakita nga akong asawa. Well, kining nervous breakdown manggod Baldo, mo na atong pinulungan sa inunta mga kita, mga Pilipino, mga Bisaya, no? Morbag na nakalitan, nakurat or na kwan kining gi-atake sa mo lagi na nervyos, no? So daghang kayong mga hinungdan nganong mag nervous breakdown man ang usa ka tawo, no? Ang mong pagtuon, again ako Dr. Rene Obra, usa ko ka psychiatrist, mo gani mong bread and butter ning mingon ng anxiety, stress, mga depression, mga problema sa kinabuhi. Wagay tawo nga moingon nga wala siya problema sa kinabuhi, kitang tanan naa including ako. Unsaon man nga dili ta mag nervous breakdown, we must know how to dance with the music. We must be flexible, kinahanglan nga taas kay tag pasensya, unya kinahanglan nga kung naatay mga problema, ako na nagingon sa makadaghan din sa atong Sibya o nga to sa television nga bago lang may nag-record ni Eric Espina sa Channel 47 nga walay tao nga walay problema kung balikon, pero kung natay problema, we must share our problem to somebody nga makasabot nato, somebody nga makakip og sikreto, somebody nga dili maritis, somebody nga maka-empathize, makakuan ba sa imong kuan gyud, dinungdan sa imong problema, dili inon magbugal-bugal, somebody nga kanang makasabot, no? Dili judgmental, dili inong ka husgahan ka, ikaw mo sayop good. Mauni mo na, yung basulo na nung ka. So, selective ka. Kay kung magpataka lang kang share po sa mga problema, mahimo kang sumsuman sa inom sa mga standby da sa inyong barangay naglabay nimo, no? So, dagang mahinungdan nga nung mag-nervous breakdown ang tao na siya'y hormonal, naapoy genetic loading. Napoy mga tao gyud nga i-transcend their family nga dali gyud sila inunta
magka problema about psychological problems. Ha? So kuan ka ni siya, makurihaan ka ni siya if you do ask professional help. Akong balikon sa gatusan kay gayon nga ayaw mo pagpanuko pagduol og kanang doktor or psychologist o psychiatrist o bisag ordinary doktor o kanang rather other specialty o pari or guidance counselors kung naatay problema kay usahay baya bisag unsa ka maayo nimong pinunta talented kay ka tas kay educational background di biyog ka po ka makatambag-tambag sa mong kaugalingon. You need somebody else to help you arrive to a solution or remedyo. Ikaduhang pangutana, magsigi og gunahuna ang akong asawa sa among kalisod ug usahay mapasaran og kaon. Usab-basab na nga hinungdan nga nganong nasakit siya sa maniani. Of course, kung mapasaran ka sa pagkaon, wala na kay glucose o wala na kay enerhiya nga mopadayon ang imong lawas pag-function normally. Gitawag din namo sa mong pinulungan sa mga doctor og nga kanang hypoglycemia. So may mahitabo og sa katawo hypoglycemic, tamlay, di naka-focus, wala enerhiya kay kini manggong glucose or kining carbohydrates or mga vitamins and minerals nga atong ginakaon makuha sa atong pagkaon mao man ni maghatag og ginunta kanang vitality or kusog sa atong lawas kay madama ni sa pagdaloy sa dugo mo-supply sa mga vital organs sa atong lawas like sa brain, sa heart, sa lungs, tanan. Kung deficit kani aning pagkaon, mag-hypoglycemia ka, mura sa kag dili ka una-huna og maayo. Mura kag malipong niya lahig gani mong paminaw. Akong balikon sa makausapa, gastric emptying time is 2 hours. So after 2 hours, we need to take something per orem para nga dili ka magka-hypoglycemia. Or madaot ba nun imong tiyan, magka-gastritis ka. Kay problema sa imong estomago. Ikatulong po ko tana. Sa wala pa ang pandemic, gipa-doktor ko ning akong asawa sa amo sa Bohol. Matagbuan siyang injeksyonan. Mukalma baya siya adto og naulian. Gikinahanglan ba gyud niyang maong injeksyon, wala na ba day kaayuhan ning sakita? Well, wako kay balo kung unsay injection sa doktor diya sa Bohol, Tagbilaran. Namay tay mga psychiatrist nagpractice diya, no? Doktora Joy Adolfo Bueno, Doktora Daplas, Doktora Fe Costales, Dr. Berhelio Andan. ako ning mga graduate sa Vicente Soto Residency Training Program ang kadaghanan na nila wherein diha manggod ko nagdugay as a department chair. So mga maayo ning mga psychiatrist ni sila na nagapractice dia sa Bohol. So ayaw pagpanuko sa pagduol nila. Kung pagtuo ang injection na nila mga tambal para sa nervous breakdown, no, general term magud ni pero daghang kay tag mga diagnosis sa psychiatry about mental problem like schizophrenia, bipolar, major depression, daghan pa mga drug related nga mga problema. So depende na sa clinical judgment sa imong attending doctor unsay tambal nga gihatag. Makayon ko nga dili ming mga doktor makatsansa makatagna unsa kadugayon na paghatag sa tambal sa usa ka pasyente, magdepende na sa level of improvement. Ikaw pa to katapusang pangutana, gikan pag pandemic wala na man ma-injection ni ang akong asawa kay nibalhin man sab mi pagpuyo diri sa Cebu ug di naman good muduol muuli og Bohol. Asa man kaha dian mi diri sa Cebu posibleng makatabang sa sakit sa akong asawa. So naa naman mo diri sa Cebu, wa man pud nimo gibutang ka sa dapit sa Cebu, pero kung duol mo sa Cebu City, muadto mo sa Vicente Soto Memorial Medical Center, Center for Behavioral Sciences. Na diha si Doktora Glinda Basubas, Dr. Chinchin Villero, Dr. Fred Tampos, daghan na mga doktor diya, no? Nga andam og tagana nga muatiman niya. Ina lang, doktora, dok, i-refer mi ni doktore ni Obra. Ako ning mga graduates diha sa among residency training program diha sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto. Alright, naghantag mga mapilian mga tambal, magdepende po sa imong financial preparation. Alright, so hinaut nakasabot ka Baldo sa kung gina-speaker nimo o ngadto sa libuan, millions ginaminaw karon sa atong programa kini nga kong suliran, labi na mga taga Bohol. Maadjong adlaw ninyong tanan ug hinaut nga okay ra nga atong kinabuhi, bisan pa man og daghan kay tag mga problema, no? Pirmi sunod mo na yung mga bagyo sa atong lugar, pero resilient lang gid ta, no? Baluta mo, dance with the music ug kay baluta mo
become stronger to overcome all these mga trials sa atong kinabuhi. So once again, ako si Dr. Inobra. Thank you very much. So, from all of us sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat o maayong adlaw.